Mga igsuon, nakasulay na ba mo nga gusto kang magampo, maunang misulod ka sa simbahan or milingkod ka atubangan sa imong altar sa balay, pero dili ka makakonsentrate, dili ka makafocus kay kapoy imong lawas tungod sa trabaho, gubot imong hunahuna, daghan kang mga concerns nga gihuna-huna, dayon emotionally disturbo pod kay daghang problema, huot imong dughan? Kasulay mo ana? Kita manggod, gitudluan ta sa una nga ang usa sa mga pamaagi sa pagampo is sit properly. Mga igsuon, wala na'y problema. Okay kaayo na. Ato pud nang buhaton. Kay aron dili ta magduka, makakonsentrate ta, makafocus ta. Pero how about kung dili ka ka-focus? Kay kapoy kaayo imong hunahuna, imong kasing-kasing ug ang imong lawas. Mao nang naa ko'y suggestion. Wala kayo'y gatudloan ni, so let me suggest this. This is still prayer. Kana bitawng kapoy kay ka, hago imong lawas, gubot imong hunahuna, daghang problema sa imong kasing-kasing. Pagsulod nimo sa simbahan, paglingkod nimo sa lingkuranan, do not sit properly. Tuguti imong abaga ug ang tibuok nimong lawas nga ihulog tanan nga walay kusog. Kamot, tiil, abaga, ihuyhoy tanan, ana, ihulog tanan. Ug didto istoryaha ang Ginoo. "Lord, kapoy kaayo, Lord. Akong hunahuna, Ginoo, daghan kaayong concerns. Akong lawas, Lord, hago sa trabaho. Naa pa goy mga problema sa balay, Lord. Lord, sultian ta kas tinuod, dili ko ka-concentrate, Lord. Gusto kong mag-ampo, pero di ko ka-focus, Lord. Pwede ba, Ginoo, ikaw na lay bahala, Lord? Mulingkod lang ko dinhi, tan-awon lang kanako. Kapoy kay ko, Lord. Ikaw ni bahala, Ginoo." Imo lang i-unload tanan. Ibigay tanan. Walay kusog. Kanang kapoy ka, tell God, "Lord, ikaw ni bahala. Kapoy kay ko, Lord. Tanaw lang ko nimo, Ginoo. Wa ko'y maistorya, Lord, kay walay mosulod sa hunahuna gyud." Basta, mga igsuon ha, makasinati gani kag problema, ilabi na kanang depresyon, ayaw gyud paghimo og butang nga dili maayo sa imong kaugalingon ha. Iampo na, iampo, iampo na. Because kana di ang unloading, kana i-unload nimo tanan-tanan is the first step towards healing. Na? Okay? God bless.